Lagi ka na sa mana o. Ma'am, One. 55. Hello guys, welcome to my Unsa man na siya? channel. This is Eric Hilot of Dito City, Davao del Sur, Pinakamahal Mindanao. bugas. God bless po. First time ni mo ni para sa imo ano. Tanggalalin mo kuan face mask para makasingap mo. Wala na may COVID. Hilot. Hilot kay ko atong panahon sa inomdo ka to. Masang gigilan siya. Panahon na tong weda agib. Ako rin magagig sa dalan. Normal na. Sige, may gabi, ma'am. Gabi Oh, saan man na itong ipamati? paano ka naman Asa dos PLG nagtulog ako. kana bang bago mo ko ng high blood ba? Anong saka kung dugo to? Kung September lang yun. Karon. Tapos first week. Saan man naabot yung mga number? 150 over 150. 150 over 60. Wala mo sakit ang tangko ko. Wala. Oh. Lipong lang, unsa ba? Laing, Ani ka bugno First ni lain yun ba? laing jod. Hindi mo ito kuanan ko, gitahan ko, lusatan. Muna na ang akong kuan karon na balik ko ka na garlic ba dahil nga Jelly. shell na garlic. Muna na akong kuan. Pero ako gyud kanang akong lawas na kapoy. Kapoy lawa. Kapoy kong lawas. Dugan maguko kapahilot. Before sa pandemic ba man siguro dahil. Kay kuan man. Ayos ka sa una, ma'am? May kay mo istorya. Dili. Kaya nga naman, ang istorya ni ma'am, very fluent. Dili ay. Di Nagkana ko. ba? Ang iyong istorya ba fluent kaya plaster ba daw? Dili man kay kana bang mansayan ani ba nga sa to ito dapat. Ay kalimot. Shout out tayo sa mga teacher. Si ma'am, retired teacher. Sa unang Ano sa ka nag-retire, ma'am? 2008 man siguro to. 2008. Asa ka school? Plus naman School. siya. Sa Malita. Malita. Malita Shout before out po sa sa lahat ng mga teacher. No? Lagi Kaya mga. nakuha na ko si ma'am kay nilamay kayo istorya yun yung mga teacher. Kana bang Sige. no na tayo nga Dito katong tas yung magipamati, nakalimot tas pamati. Ay, unya kay kana bang wala nagkuan naman lagi nag-covid naman wala na ko nakapahilot. May katong silingan nila di naman ko mahilot kay iguwang na. isa man. Sino ni? Anong sa mangga? Nya. Untong ganina nga. Nag-discuss min ko tara dal unta ka dito kang pahilot. Ang imo diyang gipamati ron, ma'am, kanang Kapoy Kapoy lawas. Nya kanang dili ba bugat? di Murag, basta murag, Dili pa siya bako no. dili lang. Pila dati mo? 75. 75. Mm. Katong kanina, 70 no? 72. Oh, 75 years old. No? Nya kanang kuan Dili pa man siya bako ba di para sa ko. laay Exercise. nag-istorya na kauban ng mga maestra ba nga. Nag-ingon na, daw yung doktor nag-ingon na kinahanglan yun at least once a month pahilot yun kay aron pag kuan ba circulation sa dugo maayo. Oh. At least Ingon sa doktor. kaya May katong po nga doktor, kabalo sa kuwan. tambok ko na doktor pero dili ay Papuhon. aabot ka hala. Sige. Oh, Sa pagya, niya kana nagpakuan man ko nagpa X-ray. Nakita ba na ko arteriosclerosis of the aorta? unsa man na? Unsa Kanang- experience sa Bisaya? Abay experience. Kana bitong pinakadako nimo nga blood vessel ba na ano yung diferensya diha niya nag calcify ba mo na hinggahi diha nga mga fats tungod sa pagkaon ba ka ha Oh. niya nga Pero kung magtaas na sa unsa man imong pamation na daw, unsa explanation sa doktor? Kung mag-higher na sa unsa imong pamation? yung man ang tong doktor inaana naman yun na basta ka nang ano na pagkaidaran na man Medyo makapuntos ta na kung kanang rason. Pero niya ka naman kumikauban sa simbahan nga pilahan na ang taas siya pero kaya di man siya masugot mo gihapon ni pero kung di mo kumututo makampo na ako sa Ginoo correct. ako na lang giniam po sa Correct. Ginoo nga maayo di ko di Pero okay ang ginawa. okay naman niya kadang akong spine daw nagbaga akong spine Nagbaga. nagbaga akong spine Final yan. Dapat Sige, magkaunde. sige. Oh. Sa pagyod, wala na. Ako na lang bahala sa uban. Sige, sige. Asa ganing balay mo, ma'am? sa Zamora sa Del Pilar Sa Mora del Pilar. Ayan. Di nga rin. Masing na kay shout out, ma'am, sa taga sa Mora del Pilar.
Ako magsilingan, mga Rojo family. Oh, Ako silingan sa mga Rojo family at banggila namo sila. sige, yan. So, shout out sa taga Del Pilar, Zamora. Zamora, Digo City. Ah, Hello po sa inyo. God bless po sa mga taga Del Pilar sa sa Zamora. So, ayan, Zamora Street, Digo City. God bless po. Eric Hilot po. No? Si Ma'am Dre at tabangan. No? Kay Kapoy de Paminaw. Tabon. No? Berway kondisyon. Wala. nauna ko na bang. Wala ko na Dili, ikaw naman si Wala man po sa akong bronchial tube pulmonary, wala limpyo. Wala ko problema. Okay. Kinahanglan nag-massage lang. Ha? Kinahanglan massage lang. Sige, sige. So, nanginahanglan siguro ng mga magic hands. Mga, sige. Dito po kasi hindi nyo Correct. ang Halos ang karang katawa ang mga na-mention na likod. Di ka sa punta hatod karang puro likod. Muli sakit sa kayo Sa likod. una, sa bata-bata pa ko, unang bukuan. Gani. Di ka nakabasa ito hapon kadi? Ato mga plato sa balay. Nakabasa? Himasa? Oh, masa, habat, bunas, lego hapon kadi. Ira, once a day ra. Kaysa Punta ka na. hapon, sagaran. Sagara. Undang na na. Dili na sa mayo. Ang magbasa ta buntag na bago magtrabaho. Ha? Undang. Dili na mayo ha. Natibig ininit po. Mas pangit na siya. Ah, Dili na sa mayo. Pag nabasa ka mayo, pero pagka bugnaw na dili na na mayo. No? Lison na ta na 120 kung hanap naman ito yung mga. No, sige. So ayan guys, sa mga tabangan na to si Ma'am karon nga mamayo yung kapamati sa kalawasan. Siyempre inubanan sa pagkampo sa Ginoo. Og siyempre tanan nga muduhod sa kuang nigamot nga mamayo mo. Nigamot ko no nga mamayo mo kutob sa kumahin mo kay natin ginapamati sa kalawasan. Og siyempre sa karon lang nakakita ninyo video. First time niyo nakita ni, please po subscribe no. Sa akong channel, click lang bell button para update kasi natin na kung like, comment, like, and share po. Ayan, comment nyo guys. Taga Digo City ko guys. And shout out sa kong followers sa Facebook page, Eric Hilot ang traditional. Kung sa YouTube channel, TikTok, God bless po sa lahat ng mga OFW. Ayan. So magsugod ako Hilot guys. Love you. X-ray yung nakikita. X-ray? Nibaga daw. Nabaga rin sa panungat na. Ikaw sa punta, kantot karon ang number 1 reklamo, likod. Kumpariyaman to nung likod. Oy, Nawala na ron. nawala na. Kanang kabuhi, muna ka na mukhaon ta sa wala sa oras. Kanang busog lang, nadaras pa mainit. Busog pa man. Nga na lang. Serve na usas imbalay. Busog pa man. Saan? Sige lang. Ay, sengga. Balik ka na ulit. I wanna say that.
I want birthday. Oh, yeah. Panghappy Ayan. Gusto ka tingnan pangalan, ma'am? Virginia ang ako ang gaitsin. Kaya sino ang pangalan? Virginia. 280 na mga kumpra na mo anak. Ito na, deliver dire. Mga lang, hindi mo ka pwede magpataas. Kaya barato mong pikas. Wala di, igo na dito sa. Kurente, kasi mahal na. Tinood yun niya ang mong pikas kay mag 30 naman di. Paita. Kagani 30 sa model. Basta mo na mo silingan dire. Palumit rin na, kaya nautan mi ko. Malit ni, 30 naman. Kunya kay ko ay 30 na po gani ito nga. Kumpra ni taas mag. Uiti, maninoon. Ito bahala di ko halit eh. Ano na Hindi normal lang eh. Mo lang yung luton niyo. Lagi kayo nagituan. Tamborin? Oh, 262. Tulog yung dugo. Yung dugo tulog oh. Sticky kayo oh. Sticky Pero rin. tumatay ka na eh. Tulog yung dugo. Nung kapoy. Kumbaga dili ganado. Una diya. Ano na siya sa primero na pero kunit magskuha na wala na siya. Pasunod sa palengke, sa kanto. Ay, dito na may palengke, kay palengke. Tagamay, di lang ito. Tinodon. Di lang kayo tinodon. Ano na na difference pero kung sige na Nagkali ka na unya nang dili na kain na siya. Diyan kami magpalitan. Diya sa Rojas, okay, barato na mo po niya ilaha. Sa Ruas, barato. 262. Sila yung pinakabarato. Pila? 262 man. Kaya sa may ko ano. Sa Middle pillar 262. Tamborin din. Doon ang 30 ang ano ko. Ruas. Ay, ilan ba layo ba Ay, daan naman pamalingki ko. Kuan gid ay nang Hindi na tayo niya. hiniran igor hindi patong iyang kamot nang oh. Nagid ay diferensya. Ito yung lawas. Baka may nangyang ipamati. Nga huwag mo ipa-check up na normal. Makikuha. Puno na yung puno mo. Igor gipatong halos iyang kamot ba oh. Matunaw na siya. Yung taon-taon na balikon pa man na siya. Anak ko lang ay! Ako ang judi ay. Pero pagka-utang, Mura gyapon. Kung utang siya, 25. pagka-utang 35 yun. 25. Mura gyapon. Parehara ay. Sige na lang. Kaya ibalik ka. Sabi yung pamati ng lawas ni mo. Sa may diferensya, pero may diferensya di makaya sa sakit. Anong kukuha kayo kung mangusog? Pero halos ipatong lang ba? Hindi na kinala pangusog. Hindi mo reklamo naman. Syagit? Pinahang lang judi ay. Prepare. Lain na pa dire, basta dili mo agay, libre. Pero dahil agay, double pay. Ang biday nang barado biday nang ako kapon niya makakuha di plansa. Maka-utog pa dyan. Lakas. Ay mo di ay. Pag yun, doble, libre, balik. Balik, plus Hindi 100. pa lima oh. Hindi rin pa gani. Saka lang ako lawas.
Oo, diba? Kuan gyud ay nang. Barato kinaw ang Barado dugo. gyud ay nang. Pero manugot to ibo di ba hikap ba? Lagi. May na nang utruhan at sunod sa bado. 20 siguro 2020. Last na ilot. Siguro. 2020. Pero nang magsikod. Na 23 nam taron. 3 years. Si tatay kuan ba Pepe. Kondisyon kay law Suki na ko na. Hiner gani siya halos ipahat ko lang ang kamot. Tanan gyud agay. Tanan gyud pero nang gyud ay kung baka sa kanto pero Dako lagi lang siya. nan siya ba. Ang maintain mo na nang kuan ba. Sunod alam mo. Tingala ko ba nung taas yung dugo, barado gyud ay ngano. Kung gani sa pagkaon halos di ko ni siya gamantika. Ingat, di lagay na siya ang kakao karne. Kung kani barado gyud ning lawas ani ba? Pag ang panuot mo pagpugong ungot diba? Di siya di-explain na siya ba? Ano ni ungot man nga grabe man ang disiplina. Singot uga. Manggiruan na. Ha? Wala. Grabe panuhot basta di ta panington. Ang kondisyon nga tao siguro paningot. Kondisyon na. Nga uban kay panington naman pag mukaon, dili na kondisyon. Kondisyon na mukaon. Nainer gani. Ito na. Ito wala. Boto. Kabati. Pati ay. Laro ato. Mo di tag-an ang panuhot kanilaghana ing baga. Magtingog kada agi sa buk. Pala magtingog. Sticky man. Grabe yun nang loob. Okay. Sige lang. Dahil na. Unya na, inigbalik ka na, hindi na kayo nasakit. Nakuha naman na. Bukukag na. Murag na bongga. May nautruhan sa bado na po. Ilang edad sa 25. Taaning 40 pagkapin. Kapoy naman gani ni. Gila sa ubo niya. Kapoy naman gani kung hindi na kong ida-ida. Kaluhot na niya ito ba ang electric pan? Tanang yun, naghikap ba? Ilang yun yung mga ito, puro sakit. Kanina si 22. Galit lang og kuan, kamang, wali kusok. Nagbansalan. Yan ang abot pa sa 55. Ingat na siya ba? Kasi nga kung ano pa ano ko barado din eh. Hindi na daw nakaingon doktor ba nga kinahanglan. Parang circulation sa dugo. Tinood mo na. Tama ka yung doktor. Buto nakaisot ko Kapalo kanina. gid siya ba? Nakaisot ko Kapalo kanina. siya nga dili vitamins o dili mga inject ang makapasa kulang. Kapalo sa bright sigud ta. Dili sa Manila. Na may mga doktor nga, katulig akong amo sa una, akong trabahoan katong Bethlehem sa una, kung naaptan rin yung Bethlehem. Tungo siya gihilo to yung kuha niya, dok. Yan, napagod siya nga. Ako din kung tuo ka bilas libro, pero akong anak bitaw, parteng kalintura, gidaan akong Davao. Mahuwas naman, maayo di naman pod. Yeah, mabalik na sa, naman ang pasyente niya, kay paanakan man to. Ano pasyente dok? Dalaan ko sa kram, sa una man to, asa to dapit sa kram nga, luyahan ba niya manghilot niya. Oh, diya, luyahan lang. May musik sa una. Diya, kanto. May luya-luyan niya sa una. Di ka Kanay sikat sa una. Kasi nga na to? Lucy. Oh, moron. Unya, Tambok na siya. ni ana Ano? siya. Oh, basi pang huyab. Buyag. Buyag. Niya ito ko anak ng babae. Kaya, kung anong tugwapang subutan unta niya, pating-puti ah. Basta man imo makita mamuyag yung ka niya. Bisag asa na kung dano, namuyag buyag yun sa Olivia. Nabuyigan tingali ni ba, kahit pagkasunod adlaw, kuhaan o iyang spinal, kay basig na meningitis, kaya ang kalintura. Isa dalaan to akong anak, inanawan po. May mawala na to. Kaya akong bisikreto, baga duty nung to. Gidato na ako, siya sakay diha, ina mong padaka diha sa may kram. Kulang si panguyab ningon pastilan, ang
ang panuhot ani bagong daan niya buyagan pod. Uy pagka maghilot. Nahuwasan mo na. Nya si mana nang balik-balik, balik unya tanang tambal nga mahal na. Ya, naligo ni kagabi. Oh, manjin. Awa wala. Nakuha na. Wala balik eh. Hugaw ang bata ala, liguan, tunasan. Para sa yung bata, o ligit tayo, ligo-ligo. Mas una. So dato, mandi mo ko pupunasan ng gabi eh. Oo, kama, gusto ka tiguang. Tiguang o dali. Yan itong naulian siya tanawa ang Gusto ko mo kuwan kong tigulan ko dayon kaya nahanap yung uyab. agol pa. Yan yan mo huyab na makahuman nag eskwela. Ano, sige ka, ipakawot O sa may iya. pakaon niya ang uyab. Di ka mo sugot pag may trabaho kay mas maiplit sa uyab. Ako ang mga na ako request ya. Ako ihatag di dawaton. Oh? Yo, mga ta, di ko kontak. Agay. Agay. Ako ihatag di kwaon. Hinay ra na lang ba? Oh. Murag halos ilang gikuan ba? Barado gid ay nang. Ya, kato imong igsoon, nagabana man itong doktor sa Amerika. Doktor ba ito sa Amerika? Oo, nakailan mo itong Eric, ya, katong Hilot to na ko. ito namatay ito inyong Ano sa mama. doktor yan eh. Siya, murag nurse, hindi ito. Akong manghod. Sa Amerika, ito Amerika. Amerika. Piti. Ano sa... Ano matay siya? Ha? Ang akong manghod piti. Physical therapy ga kuan pod. Ang pag sila, tuulit siya. Ano ko? Tawag mag-hilot. Ano ito? Doktor ga na ganun pahilot man eh. Tuong ko na. Ano sa... Ito na ako may nagkuanan eh. Sa ako'y nagkuanan na. Ahilot, ahilot. Brado gid ay nang kay hinay rod ang halos ipatong na nakamot ba. Dami na bang matulog ron, matulog ba? Usahay makatulog, pagkaon lang ka. Walang pudo. Walang yellow. Yan ang buyagan. Si Buwang, manang balay. Huh? Tanaw ra siya. Basta no, lagi tayo diferensya no, kay isa gikapon na gamit, pati sa kita. Na? Saan? Hindi ako tulog. Hindi take flashlight. Pero ako kakuha ng puslet. Ha? Ako ko yung puslet. Goodbye, Surinong. Ato bitaw mga may aging simana, mga bukan ka simana ng labay. Tatong pitigil lang mong bisiha ba? Yung taas akong dugo. Gamay akong tulog sa kapoy siguro to. Hormone. Oo nga, sana niya, ding ding. Ikaw na to, ding. Ang kadun, ding. Wala pa. Number ni maho na. Ano nga sa ding. Pagpulungan lang ga. Agay. Agay. Minline mo na ng Agay. Agay. on gulay. Ayaw na. Pero oh, murag ipatong lang ang gamot. Oh. Nagbiagian lang. Sunod anak pa ilan. Hindi naman nakasakit. So tayo. Palo apin na Sabado nang. Ay! Nako. Pero hinay ra ba na yung kamot ng Balita man ka na siya nagtulo, di nagtabok-tabok, di sampa sa unas dulo. Sorry, napila sa kasada kong gusto naman. Tindra, Pagkanaog mo na. maayo kang uban kay ato magmuki. Di. Pagkatang na kong boss mo na natin. Pagkanaog. Agay! Nako. Agay! Sila kaya tinadan ay.
tinudon, paningot ng mangirelo. Ano sa tagtubig? Pag wala na gunay kusog, kagabi, pag ganyan na buntag ng nilo. Sobrang gipatong mo na yung kamot ba? Ibalhin na nung liom na, yung pikas na pot, doon yung mga alay, anak. Pikas. Pero di rin matay sulod. Hinay na kayo, Kami hinay na na. kayo nang mabutag si Binti eh. No? Hinay na kayo Wala, yan. may na po kayo paminawan ba? Ay, si Lolo. Eric Hilot, si Tintan, ngut ko mga anak. Gawang na kayo na bro, pinahilig ka mangumot. Inaya lalo. Wala mo pailog ng mong daga. Ha? Wala mo pailog ng mong daga. Tingala mo tayo, magdungan nino na sila dahil kaya para lang ma-Facebook. Hello. Di naman mo mapahilo, sige naman na mapabidyo. I love you. Pero halos di, ano ba? Hinay na diferensya na. Ang! Oh. Kaya gawin din. Hinay na kayo. Lolo lang. Uli, nagla. Nanay, tingog lagi. Nanagamay. Oh, nawa. Balik na mo tingog. Gani na Mauran nag-um ako gani na ng eh. buntag da. Oran na tambal. Nag-um ako gani ng buntag. Ayun. Wala, giapon na hindi. Inom ko lamang sito. Ala, layo rin na. Kana, Jod niya. Ugom ka, antod matulog. Kunya na po. Doy Iara. Niluan ako wala na may halang. Kunya na po. Unang gabi na ni uli ba nga. Bebe, ayoko 5. Ah, managis. Managising ko na po. 15 na. Na may pulis. Pulis ka daw. Pagka ka na pulis, gusto mo tayo kang buaya. Anak, Ay, hindi ganahan ka dyan sa buaya tingin din. ko bata. Okay na, anak. Dili sa Pikas gabi. sa na, pikas sa Balay ka na. Ira? Hinay na siya, maghalos di patong mo ba? Oh. Ano Basta ka yung mo? plato na ka. Ha? Ha? Basta yung plato. Ha? Ay, Domingo, ma. Doon ba? Sakit na na, hindi na kaya. Di paras ganina no. Grabe yung panahon ko Edyo. Grabe. Mga anak, ano? Wala. Dalaga, di? Agay. Ano kasagaran mo sa unang mga maestra, mga dalaga man? Kaya kuan man, na-focus sila sa ilang mga estudyante. Dili, wala pa man goy kon sa una. Ski lover. Wala pa may driver good motor sa una. Wala man goy volante sa una. Karon daghan naman volante. Muna. Mga maestra para nato sa mga driver. Extra para nas driver. Driver way grado. Mugani. Mugani, ang mga driver nangita yung maestra. Para secure, no? Agay. Ay. Kung ando dahil ng Agay. Nyaboy, pang mama ano? Agay. Bakit sa mga mas balay? Kaya isa. Ay. Pikas ba na? Adool ra. Ay. Ay, grabe gud ako di kay ko. Ay. Nao, hiner gani kayo lagay gigi ko ano. Ang kamot mo budian na lang ni pato. May diferensya. No? Ay, may diferensya. Ay, kay mo. Ako, upan, gibisong saon ako duot. Wala. Ano murag halos gipatog lang gud ang kamot. Oh. Palo pa na sa Sabado. Di na kay na mo gay ba? Nya kay mo ingon magtumbalik ay sakit man. Basta primero, basta daghan. Agay. Daghan kayo ko ano no, pero no.
Ganahan sa mukha ano na ba? Ano nawas. Siksik kay siguro mi sa una batang. Gwapo kayo. Butang ang kita ang ginako kung bagkada. Mga suod ni ba? Kasimbahan. Batanon pa ko, bata pa ko sa una. Sila, madalaga na sila. Karon tiguan na ko. Siguro sila. Mas tiguan sila, pero di man siya halata yung sa 25. Wala naman. Ay, Taos na kayo na 75 bro. Kasi 65 ko. Nanay kasi 27. Naroon ka tas mama lang na ako pa. Oo, nga naman. 89 pero siya namatay. Di kita, tigpahilot. Tiga akong mama. di magod sa unang panahon, lahi magod ang pagkaon. Yawa, dili abusado ba? Si Papa rin si Fisher kay ka nakabuhion mo to siya. Mukhaton, kabuhion. Papa rin si Fisher niya. Kanya, kuan pa, dili abusado sila kaysa unang panahon, o magregla, dili na maligo. Ito, dili yan. Dili yan. Kita, kay maligo man ta. Baligo. Oo, maligo, manghugas. Na agay. Muna nga na ang tanang pasto sa ato. Kay man ko eh. Asa ko pwede mo liper? Ito ba lang? Wala. Yes. Bali mo. Gitli pa dito gis gaslight. Sigaw, mga balay na. Magdatag, ani, kinay. Diyan sa likod. Sino ganun do? Maliri. Gamay na yung soft drinks no? Dagan na ka soft drinks eh. Oh, hindi ka. Ay, kung ano yun alumni. Agay, agay. Nag-layout. Kapili ako. Tampok. Yawa, model oh. Ilang yun lang daghang yung baraba. Lagi. Ha? Equal halos patong na tong kamot ba? Diferensya. Ilahan lang yun ay na repair. Ang mga itong inom sa doktor nga sa to English mo to. Bara. Maulian na ka na lang. Maulian sa Ginoo. Mura magipatong lang oh, mura gipatong lang kamot ba. Ito ang nagkamay.
niutong ginong disiha kung may aging simana kay alumni at kung may aging simana. Ay, sige, overtime kay daghan order. Basta ba hindi pa. Ay, padalangin yun. Ito yung schedule ko na. Ang taktong naniutong nila simbahan, makisigot. Patara, ubanta, kaya mapahirap mo ko niya. Kumanawon. Dahil yung barada ay nang tingok na. Kausap ka karang sabado na po. Na, halos ay. Di ko alam na o. Walang patong na niya o. Katong ikaw mo wala ko sa agay mo. Agay lang to sa tigmo. Hindi lang. Ay, lalay. Tapos lalawas ato lalay. Ako na tingalay. Mahuway. Ay, wala mo pa. Tingnan lang. Ha? Gawas ang Luha at tikat. luha sa kalipay. Sa Facebook ka Eric Hilot. Eric Hilot ang traditional. Sa YouTube, Eric Hilot. Ah, ito may spelling ano mo Eric. Okay. Pero kita nga mo yan naon nito. Sa Facebook, Eric Hilot ang traditional. Eric Hilot. Ano na? Sa YouTube, Eric Hilot. Balay ka nakaway ka ng balay. Babes, babes. Yung gilan mga bata, mga unang sila. May pagkain na doon sa kuan. Tsaka. Tsaka. Lang, mabuto na rin, mabuto na, mabuto na. Kailangan pa rin Kuya Amon. Atong dako ako. Ay, ito. Ay, wala yung pati mo. Liwat mo sa ilang. Pwede mo ilang na matra. Ayun, mati. Madlungon ba? Oo, kaya na lula. Ay, naubag. Madungod. Bulag, di ko ako. At yung una, ikaw ba akong tutusan ka nun? Ako na po. Unsa sa YouTube, Eric Hilot. Eric Hilot. Eric Hilot lang. Una ba yan? Ano ba ba ito na? Subscribe mo. Uy! Hulay lang sa ang kuan, kabalay na lang. Sa Facebook, Eric Hilot, Hilot ang traditional. Eric Hilot ang traditional. Ang traditional, ang sa Facebook. Kabalay niya. Okay, ay wifi. Ano sa bala ba? Kita na sa Facebook. Eric Hilot ang traditional. Kung dili na kayo sakit na